Pa, pwede ba ka maistorya pa? Oh, unsa may problema nimo, Lini? Pa, doon ako'y problema pa. Pa, I'm sorry. Ha? Unsa na hito mo? Unsa man? Pa, mabdas ko. Unsa? Pa, Mabdas ka? ko pa. Og sorry pa nga wala ko na tuman na akong isaat ninyo. Kapag nagbuhat na mo, Christian! Paano ba gani Christian ang gawin mo niya na ganito? Wa ko'y labot! Wa ko'y labot! Bahala naman. Sige na po. Sorry kaayo ninyo pa. Nasipyat ko pa. Nilagyan na niya ako lakaw. Christian, abrihin ako. Oh, Lini! Christian! Ganog... Christian, gipanayas kong papa. Unsa? Nasaira ni papa. Akong gisulti niya ang tanan. Christian, wala ko'y laing kadampan. Kung dili, ikaw lang. Wala yun, Giri. So, Giri, dali. Bastahan. Sorry. Ang saya tang buhaton. Sorry, Lini. Tugod ako ni Ikaw ang nag-antos. Pero ayaw ka man gumikan kay... Panubagon ka na. Panubaganti ka. Salamat, Christian. Mag-ipon ta. Kung manikamot ko nga mabuhit ang duha. Christian, gipalayas na ko sa kong amahan. Huwag niya anagit ko din eh. Maulagi. Sige, ka pala ka. Ay napagsigigilang. Kaya maapektuhan ka atong anak kay imong gisabat. Salamat ka ayo, Christian, ha? Ay ka pala ka. Wala ko ni mo pasagdi karon. Sige na, sa ako nang ikaingin mo. Dahil kung bago ni mo pag-ayaw o dili na ko kaya gabawa ka sa kong kinabuhi. Maupod ka, Christian. O sa karon, kaya gipalayas ka naman sa imong ginikanan. Di ako. Andam kong saho ni mo. Mauto ko nga nag-ipon ganding Christian. O paglabay sa pila ka bulan, iya kong gida. Ganto sa lugar. Sa iyaga mga ginikanan. Dito sa Cagayan de Oro City. O dito mi nagpuyong. Sunso sa katuig. Hangtod gabi dangat na o duha katuig. Agamo pa nagtipon. Hangtod ka nakabaton mig anak. Kaya nga paglabay sa pila ka bulan gikan sa kong pagpanganak. Nakadesisyon ko nga bubisita o ngadto sa kong mga ginikanan. O sa akong paginangat ngadto sa mo panimay. Igo ni ini ang nahitabo. Pasaylo ako pa. Pa, sorry pa, pasaylo ako. Pa, niya ako pa ni Paul. Ko pa kay gimingaw ko ninyo. Lini. Pa. Lini, anak. Pa, pasaylo ako pa sa kong nabuhat ninyo. Kibigaw na bini mo. Pa, gimingaw po ko ninyo. Anak, pasaylo lang pa. Pasaylo apod ko sa kong nahimo nga pagpalayas di mo. Tumikat kay buga na to sa grabe na kong kasuko sa imong gibuhat. Pa, nasabtan ta ka pa. Nagasabot ko sa imong gihimo na ako tungod kay dako sa akong gihimo nimo. So, gani, pauna niya akong apo. O pa. Pauna niya imong apo pa. Ilang ka. Liwat naman ako ni kapuha. Maayo kay nakahuna-huna ka pa na mo. Abi pa na mo. Di na ka mo pa uli. Pa, tananan lang. Pag yun ako nata mo ni mama. Ano kay mahal na mo pagayo? Mahinungdan niya. Niya ako ni Pauli pamasin pa man. Nga mapasaylo na ako ninyo. Ipasaylo ko na ikaw, anak. Ipasaylo ko na ikaw. Pa, tinawad ka pa. Oo, anak. Ilabi na karoon nga ni Ala ni Kuya Apo. Liwat magin ako. Salamat kayo pa. Salamat kami pa uli po ka, anak. Salamat sa Diyos nga.
Ipasailan ako ni mo pa. Lita! Lita! Oy, Kaya ka Adolfo! nagod! Sa pa nang... Diya si Lene ay! Diya lang tayo apo! Si Lene? Ay gani! Sorry anak. Tanawag apo na to ay. Kagwapo. Lewat ako. Adolfo! Doon na di ay tay apo! Ay, salamat. Lini kami pauli ka. Pasalo ako, ma. Pasalo ako, ma. Sige na. Lene, anak. Hawiri ning apo ni mo. Lita, hawiri. Di ka maghikay ko. Mag-istorya lang mo niya. Gipasaylo na ka na ako, anak ko. Dugay na nga panahon, anak nga. Gipasaylo ko ikaw, bisanog. Sa imong sa nga nabuhat ni mo nga rika na mo, anak. Pero gipasaylo ko na ikaw, anak. Kuya Rick, papasalamaton ko gumikan kay. Nadawat na ko sa akong mga ginikanan. Taliwala pa man sa akong pagkamalisop. Masinupakon ganito nila.